Maayo man ka kay buang man ka I-block ko rin kita eh. Di sa inyong duha gyud kisa man gyud na nugo di ay. Wa ko nagsugo. Nagsabi siya, Wa ko nagsugo sa piso. Di Isa sa sa- ko nga nay piso sa gate niya wala Karon na sa may ko giingon din ni ginga. kuan ni Jimoy sa may giingon ni sa gyud sa manay kamoy. Sabi niya kuan, ano yan, may piso ka amo. Wala man ako giingnan nga Nagsabi kwaon. man ka dyan. Wala oy na Nakita- namakap man ka. nakita Nakataw-katawar ko, man narinig. kagaingnan. Dagan din sa kalit. Nagsabi ko sa'yo, Wala po. Gyud sa man pag-ingon din niya, sa gyud sa pag-ingon niya moy. kuan, kuan mo yung piso. Nga man ako nagikuha ang piso. Kuan, walang tao. Napaguman. Tao wala po tuningon aron. Gyud sa pag-ingon din ni moral lang. Ako rang giingnan nga kuan di ako sa kuan portahan akong giingnan si James nga James hala James na piso James sa Nagsabi tanaw-tanawa. man ka. Tapos nidagan din og kalit si James niya. Iya din gigukod ang piso. Nita. Gigukod ang piso ni James. Hindi. What sa ginana ng tilapia? Gigukod ni James ang piso dayon. Ay gisugo mo gukod ay. Wala na ko siya gisugo nga gigukod. Nagsabi Wala na ko man siya gisugo nga kuan ang piso kanang ikuan wala pod ko ni sugo aron. Nagsabi ko ba? Gyud sa man pag-ingon niya moy. Gyud sa pag-ingon di ay. Lain lagi karong grammar biya ta. Gyud sa pag-ingon di ay. Na bakakon man na si James di ba na ka kuan. Kay gyud sa pag-ingon di ay. Kinsay mong gitawagan din. Di nagring ko lubat naman ang mimi. Ila ay burn out pod. Di kasi may tukan sa yung tinuod gyud di ay. Ako may nitugan nga tinuod nga kana si James nang gugukod niya ang piso.